Samtang usa ka Lola nga gingong supplier og shabu kauban ang laing babaeng hamtong nga usa ka distributor na kwelyuhan usab sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police Office. Nakuha gikan silang posisyon ang shabu nga nagkantidad og kapin sa tunga sa milyon ka pesos. Anang report. Ang suspek mao ang 64 anyos nga si Patricia Lim. Umas na ilang nga madam. Gihulagway siya sa Lapu-Lapu City Police nga supplier sa illegal nga dugas. Nasairan nga ang target unta sa kapolisan sa gipahigayon lang bypass operation mao si Marilo Primasio, usa ka high value target. Apan didto sab sila maong apil kini sa nakwilyuhan. Si Marilo Apa, ma'am, siya ang live-in partner ni Ariel Orunan. Katong na-encuentro sa Station 3. Yes, ma'am. So, ginamonitor na mo siya, ma'am, since atong wala pa pista sa diri sa Lapu-Lapu. Kay we receive reports nga makakuha na, makahali na siya og kuan, makadispose siya og pinakagamay niya ng 5 grams kada simana. Gikan kuno sa syudad sa Sugbo ang supply sa illegal drugs. Nahitabo ang transaksyon sulod sa usa ka beauty parlor nga bukas 24 oras. Aduna na mga miyembro sa pamilya nga nalambigit kaniadto sa illegal nga drugs ug sila na usab ang nagpadayon. Masukad pag-abot na ako diri sa Lapu-Lapu since July. That was the biggest haul nga among nakuha, 50 grams. Kasi usually, ang mga parokyano nato diri yung palit og droga sa mga dapig ng mga lungsod nya dadon nga gamiton. Gawa sa duha ka babae, aduna pay laing mga lalaki ang nasikop. Nakuhang mga ebidensya gikan sa mga suspek ang mga bulto sa shabu nga maabot sa 600,000 ka pesos. Dugay na nini among nga kuan nga gimanman na nini among target nga babae. Kay naman ni siya history sa iyang bana sa una nga HBT gihapon din neutralize na sa mga Station 3.